Mga igsoon, ang kining kalinaw nag-agad ni sa mga prinsipyo or mga elemento aron makabot ang kalinaw. Ang una gyong elemento sa kalinaw mao ang kalimpios kasing-kasing. Kung ang kasing-kasing sa mga tao limpyo, muhari dayon ang kalinaw. Pero kung ang ato ganing kasing-kasing hugaw, di kita magmalinawon. Testingi ragod ang inyong balay, butangi mga tais baboy, tais iro, mga basura, malinawon mong mupuyo sa inyong balay. Sus, magsigi gyud mo panglimpyo, sige panglimpyo, di ka mahimutang. Nya iniglingi nimo to ana sang imong anak gapasad-pasad na sad ana. Hugaw ba? Hugaw. Ilingi ay mong tupad na hugaw. Na hugaw o limpyo. Ah. Mao na nga sa unang pagbasa hasta sa atong ebanghelyo, gihisgutan gyud ang pag-awhag sa Ginoo nga pinaagis ni propeta Isaías, og sa ato sang ebanghelyo gikutlo si Juan nga magbubunyag, nag-ingon nga hawani ninyo ang dalan nga agian sa Ginoo, tulira og hapsaya ang iyang agian aron makakita mo sa gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios, kalinaw, kalipay, kabalaan og naa diha ang gitawag natog kauswagan. Importante kaayo ang kalimpios kasing-kasing. Nakaron, unsa may makapalimpios kasing-kasing? Ibaw mo. Unsa may makapawagtang sa sala? Daghan kay nangumpisal, kusmod lang yapugnaw. Sa dili pa ta mangumpisal, unsa may unang buhaton? Kana bang ibutang sa huna-huna ba? Kana bang maoy mutukmod nato pagpanglimpyo, samas pagkumpisal, pag kanini ang simba, pagpabunyag sa bunyaganan, pagpakasal sa kaslonon, unsa may magtukmod nato ana? Matod pa sa ikaduhang pagbasa, ingon si San Pedro, ang tanang butang sa kalibutan mahanaw gyud ni. Mahanaw gyud. Unya, kanus ana mahitabo? Matod pa niya, paras Ginoo ang libuan ka tuig mura rag usa ka adlaw. Ang sa to? Sakto ba? Ang usa ka adlaw sa Ginoo mura na naglibuan ka tuig nato. Ang atong libuan ka tuig mura ra nag usa ka adlaw sa Ginoo. Unsa may pasabot ana? Nga kini di ay mga butang, mga tao ug mga nias kalibutan, apil na na mga bituon, kadiyot ra gyud kay ning mawagtang. Mura bag dali ra gyud kaayo. Ana, kabantay mo, naiusahay atong mabalitaan nga pareha ni ang mga sikat na itong istoryahan, si Anhing J.C. Robredo, nag-blessing to diha sa tambong to sa inaugural blessing anang training center. Tingali buntag to diha ang blessing. Unya lupad dayon siya padung ngadto sa ila didto ra kutob sa Masbate. Patay na. Si Ramon Magsaysay, anhing presidente sa Pilipinas. Oh, didto sa dinhi sa to Cebu ni bisita. Paglupad sa eroplano, kutob ras Mount Manunggal. Kobe Bryant, sikat sa to Kobe Bryant. Oh, unsa may resulta? Crash ang iyang private plane. Murag naapil pa tong iyang anak. Dali ra jud kayo ba? Kana mohingang bitaw ka nga, hala, mao ba? Bishop Chupilo Camomot, naniudto pa to diha, kuyog ni Archbishop sa seminaryo ba to or Carmelite ba to? Nagdali pa do ngadto sa iyang misas Karkar, unahan lang jutay San Fernando, padung na mosuod sa boundaries Karkar, diha ra day siya kutob. Patay na. Kadiyot ra gyud kayo. Sige, lingi ay mong tupad. Lingi aba. Ing na dali ra gyud kay ka. Ina. Kadiyot ra ka. Pasabot. Pasabot kining atong pagpuyo sa kalibutan, kadiyot ra kay ni. Mga matay ra ta. Kadtong nangaigos linog, ang uban ato nangatog. Pagmata, patay na. Kadtong nangaigos bomba, pagbombardiyo sa Hamas padong sa Israel, Israel padong sa Gaza, wa na, patay na yon. Kadtong nangaigos bomba gikan sa Russia ngadto sa Ukraine, Ukraine batok sa mga taga-Russia nga nisulong, wa na. Lupad-lupad pang eroplano, may kay muda ang pilot, igo bitas missile, awa na, pulbos. Kadiyot ra kayo. Kanang nangakras karos motor, patumba-tumba pa, ana-ana pa, pag-abot sa unahan, ana, buutan na kay natog sa karsada. Pinaana, pagkamot. Buutan na kay ba? Primero to, oh, ang yawa ning tawhana, kadlit-kadlit man, ana, pag-abot sa unahan, to ana, natuog na sa karsada, gana. Buutan na kaayo. Away siguro, kaning nanimba karon, karong hapon, wa na. Kadali ra kay ta. Pero doon na kuno'y bag-ong langit ug bag-ong yuta. Matod pa sa atong unang pagbasa, dunay bag-ong langit ug bag-ong yuta. Ug adto ta didto dad-on sa nating karnero, kadtong iyaha, kadtong nagbuhat og maayo. Apan kadtong nagbuhat og dautan, inig katapos na aning kalibutana, dad-on sad ngadto sa silot nga way katapusan. Mao na nangandoy ta dinhi sa atong kanini ang kuan tubag sa Salmo, "Ginoo, pakitaa kami sa imong kaayo ug hatagi kami sa imong pangluwas." Hatagi mi sa imong kaluwasan. Unsaon man paghatag sa kaluwasan sa Ginoo? Basta kita maminaw ug magtuman sa iyang mga sugo. Mao na importante kaayo ang atong pagpaminaw ug pagtuman sa sugo sa Ginoo. Dinhi sa unang pagbasa, si Juan nga magbubunyag naminaw sa Ginoo ug nagtuman sa sugo sa Ginoo nga isangyaw kining maayong balita nga maghinulsol na kay moabot na ang manluluwas, pero mapaubsanon sa kay si Juan nga miangkon sa kamatuoran nga dili siya mao ang Ginoo. Ingon siya, "Gamhanan ra kaayo ang Ginoo ikumparar nako, dili gani ko takos nga mobadbad sa higot sa iyang sandalyas." Pasabot ani, ayaw pagpagarbo dinhi sa kalibutan tungod lang kay naa kay dakong yuta, naa kay dagkong balay, naa kay nindot nga sakyanan, nindot kay kag talento, gwapa kay ka, gwapo kay ka, taas kay kang tao, taas kag height, imo na lang ang tamayon ang mga putot. Ay pag kuan diya. Tungod lang kay taas kay kag ilong, imo nang tamayon ang mga pislat og ilong, nga murag naagi ag pison. Ayaw. Ayaw. Kay sama sad nila, ikaw sad kadali ra gyud kang mawa. Apan hukman tas Ginoo inighuman. Tuay way katapusan nga gasunod aning tapusono nato nga kinabuhi. Naay way katapusan. Nya unsa may buhaton matod pa ni San Pedro, kay ato maning gihuna-huna kanunay, ang atong buhaton, atong andamon ang atong kinabuhi. Nya unsa may pagpangandam? Maghigugmaay ta, magtinabangay. Kamong gasigig panindot anang inyong balay, lingi-lingia ang balay sa inyong silingan, di ba magtuo ang atop? Naa ba sila'y bungbong nga tarong o gitabila na lang nagsako? Nya ikaw diha sige gyud kang panindot imong kural, imong atop, imong bungbong, pintal naman, pintal naman, hala, pang decorate anang mga series, mga Christmas lights. Na, daghan na ba tag Christmas light ini? Aligre ba kay gabi ang atong ceremony, no? Pero wa sad nato kalimti ang atong mga kabos nga kaigsuonan. Ayaw mo pagsigig salig na perti na nang daghana nang apply diha sa ipaayog balay. Anya ang gipangayo ra atop. Wa gid nay silingan ana nga nakapalit og atop. Ha? Isalig pa gyud ninyo dinhi pare nga magsigig pangayo anang slat nga ang naong ani mura na lag slat. Bongbong ang gipangayo. Pila ra ka kabuk na pligo sa plywood ang gikinahanglan? Di gyud mo kapalit kamo mga silingan nga dagkog balay. Sige mo palit ang inyong sakyanan, ipamarking ra ba na ninyo daplis dahan? Ayaw na lang, ibaligya na lang ang inyong sakyanan nga di na masuod sa inyong grahian. Nya anha na lang nyo ibutang na ng karsada, ibaligya ra gud na. Nya ang halin, iayo ang mga balay des inyong mga silingan. Himuin ang mga kanal, ang wa na'y kanal nga maglunop ng tubig inig ka uwan. Tagahawak hapit ang tubig sa inyong silingan. Himuin ra gud nag drainage diha. Baligya ng imong Fortuner kay naa man sad kay Land Cruiser. Daw kay kastanan. Mawa ra na, di na makaluwas nimo imong balay, kanang imong Land Cruiser, kanang imong yuta, kanang imong kural, di ginakaluwas nimo inig abot na nga mahanaw na kaaning kalibutana. Ang makaluwas nimo, unsay gibuhat nimo sa imong silingan, ginamit ang imong bahandi. Ug salamat sa mitabang nato dinhi sa atong pag-atiman sa mga kabos. Ang atong sitio na natay halin nga 56,112 slots na analay 7,888 ka slots ang nahibilin. Sige, pakpakan ni nato sila. Karong simanaha na sad, aw sa miaging simana, murag nakahuman na sad tag upat ka balay. Ato kunong tan-awon ang nahuman, ika 12. Mao na siya ang before, ang naong intawon ana, nya ang after, mao na na siya. Na nya ang ika-13. Amo dili, sige. Ika-13, mao na siya ang naong, nya pag after, oh, mao na na siya. Bati lang yapon. Aw, di di. Okay na. Walang limpyuhi kayo. Sige. Niya ika-14, mao na siya ang naong before, nya mao na na ang after. Ah. Niya ang ika-15, mao na siya ang before, ana, niya mao na siya ang after. Okay. Ah, gidrone pa. Unsa man, okay ba to? Okay kayo. Pakpakan nato ang atong mga donors na malit og sitio. So ang atong nahuman, 15 na kabalay. Ambot og di ba kata maabutan anis linog, makahuman pa ba ka ta sa 140? Giuna lang nato katong ang ayuhonon gyud, ang atop, bongbong og salog. Ang gasunod ani og mahuman ani nato sila, kadto na lang ayuhonon, atop na lang, bongbong na lang or salog na lang. Nya hangtod gyud nga mahuman nato ang tanan. Doon na sa iwa kapasar sa atong mga pag-evaluate katong 140 na iwa kapasar ato. Ngano man pag adto sa atong nag-check up, ila di ay tindahan nga naguba, dugay na wa puy, pero ipa mura bag ila lang giingon nga gipuy-an, pero di dito lapuy-anan, so wa na lang nato na siya giapil. Ikaduha, naay anak nga ulitaw nga di lang gyud gusto mo puyo silang balay, naghimo-himog payag dito sa iyang uma nya, iya sang gi-apply nga ayuhon, awa lang sa nato ayuha. Nya nasay uban nag-abang sa balay. Nya gi-request nga ayuhon ang balay nya, nag-abang sa balay, ipaayo nas naggiabangan. Kita kita mo mo ayo nya, siya mo dawat sa abang, ah, kuyawa gud niya. So may pagka ambot lang ha, gibutang ang ko ano una-una. Oh, na ato na lang sa gingon ato nga dili na na nato ayuhon. Nya naay nag-uban nga balay nga nagpuyo sa dili nila yuta, pero gubaon kay balay, so atong gipapirma ang tag-iya sa yuta nga okay ra niyag ayuhon. Ningon nasa uban ni pirma, "Okay ra gyud kog ayuhon." Nya nasa ubang tag-iya, "Basta dili lang ikongkrito." Oh, ana, so ato lang sang dayon nun og ayo. Nya ang importante gyud nga gipuy-an ang balay nya, pamilya ang nagpuyo, kay kana magong ulitaw, dalaga, pwede ra man na siyang motipon sa iyang mga ginikanan og unsa diya, pero ato pa sang tan-awon og unsay kahimtang. Pero pamilya gyud, naay mga anak, naa say ginikanan. So mo na naningkamot ta paggamit. Ako sad naningkamot ko pag-auhag ninyo. Pag-apil dinhi, so pamalit pa mog slot sa atong sitio. Ang ato sad nga SBF DAG para ni atong kumbinto, hapit-hapit na ra ba na mahuman. Aw, na natay pictures kumbinto dong at natay update. Sige, atong tanawon ha ang update sa kumbinto. E dugay-dugay na tang wa kita ani da. Unsa na nahitabo dito sa babaw? More on plumbing o kaning paghimog division pa. Pero tuas babaw kasugod ang paghimo sa architectural. Padung sa ubos sila. Unay ato diyang social hall na porma na ang division. Ang third floor mo na ang mga rooms. Naiunom ka rooms diha sa third floor. Ang pari atong papuyon unya ipakapin atong madre. Pero lain-lain magpultahan, no? Di maklaro, no? Kay mura ra tag lisod og duwa sa computer. Mauna na ang mga rooms. Basta unom na kabuok. Yan ay chapel. Nasa tay gamay dito nga gym para mag-exercise ang pari sa di pa mamatay. Yan, dito na ta sa roof deck. Ang CR dito, niya gahimo na sa atop. Ang pakpakan. So ni kuan na ta, ni go signal na ta sa paghimo sa atong katong dako nga image ni San Vicente Ferrer. Magsugod na sila ana og construct didto sa roof deck. Ato na sanggi go signal ang atong elevator. Kay naa man na elevator diha para ninyong mga hapit di nakatikang aron makaabot mo didto sa babaw. Niya para sa mga PWD. Niya gigo signal na pod nato ang solar panels. Kaya butangan sa nag-solar panels dito. Ang ato sang mga aircons, naka-partial na pod ta, gipsugda na sa nag-install ang tanang air conditioning units diha. So, nindot ng atong kumbinto, puhon og mahuman, pero pamalit pa mog SBF DAG. Daghan pa kaing kuwang, no? Mga naapatay halin nga kuan ra 2,513, napay 57,487 ka kanini ang kuan SBF DAG, tag 500 ni per slot. Nya ang ato sang kuan katong DSAP investment slot, naapay 22 slots nga available, tag 500,000 pesos per slot. 148 slots ang atong pledges, anya 136 ang na-remit na out of 148. 12 slots pa ang pledges, wala pa na remit. So ato sa ning hangyoon ang ni-pledge nato nga mo remit na sa ilang pledges para makumpleto-kumpleto na ang atong pag bayad diha. So nakabayad na ta diha sa atong yuta og mga 54 million kapin. Nya ako sa ding i-announce ron in advance nga ato na sang ibalik ang atong ikhak kaning buwan sa Disyembre, edad ko, halad ko. Sugod karon hangtod sa December 25, mag edad ko, halad ko. Nya unsa may ato aning pamaagi? Nay upat ka options. Pwede ang imong edad, kung tan-aw nimo sa imong edad equivalent ra sa bronze, bronze ba, bronze, kana ganing imo nang i-times og 1 peso. So para sa akong edad, 60 nya, para nako bronze ra man ni ang iyang equivalent, ang value ani. So muhatag ko og 60 sa ikhak. Nya kun ang ako ganing edad, tan-aw nako silver, i-times nako og pila man to? 10. Oh, 10 pesos. So ang akong 60 mahimong pila man? 600 ang akong ihatag. Nya kung ang akong edad, tan-aw nako gold, para nako equivalent is gold. Age is gold. My life is gold. I-times og 100. Pila naman? Mahimong 6,000 akong ikhak. Nya kung ang akong tanaw sa akong edad, diamond, i-times nako 1,000. So pila may akong ihatag? Ikaw na muhatag ana, pader. Aw sige, tan-aw na to ikamatay nimo, di ba mopalit kag lungon nga 60,000? Mas maay pa lang og ihatag la na nimo usa ikhak kay naa pa kay grasya. Unsa may itong gamitan sa ikhak? Manghatag na sad ta og mga regalo ngadto sa katawhan dinhi sa atong parokya. So mo na ato ng paningkamutan nga atong mahatag ang ikhak. Manindog na ta.